Hello guys, madung adlaw ninyong tanan. Welcome back sa mga channel I Lixie Vlog. So karong adlaw guys, nakoy kauban dia amo ang new baby Bartle. Mato kog kuan guys, kanang nay manghimo ig bingka kay mo order kog bingka 50 ka buok dadan og tubigon kay gisugo kong ate Janet. Jang dadan dis amo ang baby Bartle. Nagkarkarag malagi ka, Toy. Toy. Uy, karag-karag malagi ka. Ang isuroy-suroy dari sa kalsada, guys. Kaisin ka, Toy. Ngayon, pangi. Nandiyan karon day, guys. Si Nanay. Ahang pagwapahan. Maunay ahang ihatag ni ja birthday gift. Kanang kuan. Ang patinaag diyang buhok o pakulutan. Mula ka si Jaron musakay ni musakay ni Underolito sila pura may mag-uban. Ang pakulutan mo yung birthday gift ni Nanay pagwapahan na. Kaya murag natiguang na dyan nagtanaw si tanawo si Jahang buhok nga. Taas nga giuban na. Birthday mang Nanay rong pizza G's. Hindi mo balik ko kung tubigon mo ulit rapog ko pizza noibi. Iniguli na guys ang dados liksian. Baho man katoy, wa man kay kuan. Ta, huwat pa rin kong tiri guys. Kaya uban ko no pod. Sige, uwan daari. Hindi mo palit-palit pagkukamuti ila mayor. Kaya sugo lang ko nga ti Janet. Bawara mag na kamuti ro gidang mama nga nag-uwan man gani ha. Silos ka ba? Kaya di man yung walking. Kabang no? Mag-walking ka kabang kay tambok na ka. Right. Mag-give crush. Nagsinanay. Upat ka tuig nangihi na lagis. Ikais agi mong higdaanan ka bang? Ay ka bang? Before and after ni Nay. Agbuhok ni Nanay. Bantay di mo kulong iniguli ha. Galing di na kamailhan iniguli Nay. Kurtihan na. Hoy, pakurtihan. Kulong with kanang tina. Simento na, pahak-pahak para man. Bener dia. Ha, Tidak ada lens. di. Abaw ni. Murag di. Toy! Toy! Tamis ka. Kani ko nung pink guys, mga kuno na kamuting nga Wakwak kawakwak. na dyan karaan. Siyo na kay kawakwak. Grabe. Kano kawakwak? Yellow unod. Alam mo ako ah. Bago pa nang kamutihan ninyo nang? Nang ako. Basta una pang daghanin. Nga kong passion guys, ang dados tubigon. Agay, ngita kong hinog. Passion fruit. Alagagmay lagi ni siya. Cute. Ayaw nas, mother. Oh, mother. May I see your hair? Wisnak sa nay ah. Mato sa may sinches nay. Naman. Pa-cleaning si Mayor. Hi. Ma'am, bilong na. Hi, ma'am. Ma'am Bironggoy. Das nanay dari nagpa-gwapa guys da. Diyan ay. Imusak. Na. Na. Da isnak da tag sa mo ate. Dani sa nanay. Naman sa masensis. Magpakwas mayos ngipon. Nandara sa kaupa. Na ade. Unsa oras sa pagkain ni si date? Magtila pa may ligman. Ay, indo. Ni kuman na. Alas 12 siguro na. Bakit nga po na ito? Dahil inalaman pa ni Udta yung nanay. Hindi naman ito. Kaya ba sa snack daw? Natulog mo may black ka lang kayo. Kasan? Ikaw ba? Linig ka? Ako pod nay. Dali naman ka na. At si Ali, wala mga ito. Wow. Ito namin nay. Snack sa daypan og day Sprite. Naaladay.
Charan! Kuha pa nas mother. Kaila pa ba sa tatay daan eh. Di kami kamon. Kan tatay na eh. Mother. Mura na si Imelda Papi na eh. Kanta kung liligaya ka. Sa piling ni Ariston. Si Undoy. Rolito. Pag dagbang dan eh. Ganda. Kato ko lang magiging mo dito. Habal-habal. Pagagan na sa Pinaaday, klaro ito mga puti. Dia, konde des. Dia des undre utos por mas bayad ron. Tua. Paano ito rin naka? Tua magdiga mo mas ate Ali. Nay pagkaan sa nila. Asa ka uli. Because mo gani. Asa mo? Asa mo? Matapos merkado. Bayad mo sa. Daman may kaan. Pansit ug utan. Wag nga naman mo kaus imong. Hello guys, padung nami uli. Danas na da. Ara nakagwapa. Aju. Wa. Ato Miss Mercado guys kay magbayad sa kautangan. Utangan ay? Tangi. Itong utang na hang bag ba parang aruroy sa katong ang angkol nga ning adtog Manila. Adoy lang sa kalam. Mara to guys, danas na guys, nagwapa na kadyo. Mo na hang advance gift ni mother. Basi na lang na apay masunod na maggrasyahas ginuunay. Salamat sa imo. Salamat, welcome. Ala na kapadas nga gilo nay. Picker sure. Ani aturo ko kita na. Hello guys, dana day may kuan guys, ubi. Nakapalit kasi mi diri silingan. Aw, bayaran pa day kani kay gi-deliver ni daari. Lami ra ba kay Violet dara ti Janet, agi mong ubing gipa sugo, hampuong kadyo. Violet ra ba jud? Ay wala sa lugagan sa phone. Ato ding timbangan guys, tag 20 ko kilo ingus nang pidila. Kuano tagpila ning tagpila ni ka kilo. Kasi Ko ning titi man. hayang man, hajang. Nan! Dara na bili nan. 3. Tulo. Danang tulo kinaunhan. Tulo ka kilo ang kinaunhan. Tagi jadi ah. Agtag ija sinang pidila. Pud minang. Ato tubigon. Sama-sama man day, wa may ko ang sidyo. Kung maring ko ano dito ko kay mo palit kay sa ay sa imong salani. Tulo yapon. Maadihin lang kay kanang naikuan. Wala mo si Peter. Asa? Tulo ang ta. Asa niya mo to day ko ano man. Ito kay Dami na tulo. Anam. anam. Dami din na ice cream mon. Lami nang kay Violet nang. Oh, ice cream lagi. Anam na itabot ti maanay. Nagbaligya ka? Balik dyan lagi kay kang si Peter lagi. Bitaw ko na ikaw Isa. kanang may Sa gulo. Tulo. Anam. Siyam. Siyam. Ya, gina. Ini mo ito nga. Ang sa Mar, lami lagi mong buhok Mar. Parang hindi pa ko na ginamot. Ang ko yan mo ka na bata. Bata. Di ba ka nagpagupit? At ito ni Rinia. Nabata tino. Rinia bata siya. Nun sa bata say. Lumdog ka. Pilay ka mo Mariana. Bata nga. Pilay ko ah. Nga na. 550. 500. 500 lang yun. Kanang gupit ba? Gupit. Ka kilo og 3/4. Na, ano tripo? Sa tunga na naman na. Isag tanga taman eh. Pila tanan? 360. 360 nga. Resip tanga. Kinayor. Hello guys, good morning ninyong tanan. Karon day guys, magkuha na ko sa bibingka. Kay mo biyahin ako patubigon. Dena guys, kilakaw ra ko. Kay maglisid ko og magmotor-motor kay di ara man pusda. Grabe kagianan man gud guys kay gauwan na pud. Karon ning init na pud na nanay adlaw. Kuha kuskuan bibingka ja. Kay bawa man ko sinanay si tatay, daris bahay sila hilig og bingka pud pamainit. Kay mo pa may pag alas 6, manang gisadug kuha. Hanggi ning apil pug palit og kuan. Napo kabuok para nilang nanay tatay.
Diyan ning apil pus purami kay ning order ko na pagijahang mama ni Undoy. 15 ped ka buok. Diyaha din giapilan og kuan iti Janet sa rungsong kay arong maka tilaw pod si kuan. Makatilaw pod si Ate Joshua. Nang giapilan og napo ka buok te. Tag G's ag isa te. Agbing ka di ay ning mahal na day guys kay mahal na kunog asukal ron. Sige bitaw pagbagot pud sinanay kining mo palit sinanay asukal arang mahal ko no. Tag kuan to guys. Tag 12 man to das ning aging buwan karon tag 15 na kuno gilahang bingka. Mahal na. Hamos pagkajagahang naong guys kay ditsura ko kuan. Igura ko nang himuta. Bako diyan nagdakog baldi kay daghan man to. Kabageud dagi ko ron inig biyahe kay napay ubi guys 13 ka kilo. Diya kamuti. Gipalit daghan pa tong kamuti guys kay daghana. Ang puong ka jud kamuti. Naman rin guys, kaya hapit na ko ta. Halang bahay rapit to. Kita naman na guys, abot na sa bahay. Ug hampuong ilang bingka. Pila pa na ka minuto te. Minuto ba na? Pila ka oras maluto? 45 minutes. Pila ka buok ni? Ito anak, kuhan 20. Bawa mo puno ko punig 20 ron. Siguro, agin dyan kay, binayaran na rin agin dyan na. Harang. Kaya kay, Utang dito ija. wak pa man, awa mo nun utang ha. Hindi mo na 40 gija ha. Ibayran na to. Mm. Tuka apon siya, nangita pa maglubi kahapon. Wala day problema day paglubi. Hurot na mulubig na. Ano naman na ko. Wala lang kapunuan lubi na dahil. Wapoy mo saka na, may saka Di ako ya di mo kumugsa ka. Saka na nasluan, ligad. Agsi ate. Sakas liga di ay. Kaya masakta dani di nang sakasakta ko. Ligad. Ago lisod. Lisod ng ligad ya. O kaya di ka mo ko agla. Oy hak-hak. Nanapon may tablija guys. Nga kung nanagamay ang dead is tubigon. Kay ganahan mas aya og kuan. Sigurado.